Ang Catechism, kung imong basahon ng libro sa Catechism, na divide gani siya sa upat. First part is the creed, credo. Second part is the commandments. Third part, sacraments and liturgy. Ug ang fourth part is all about prayer. Okay, so nakita karon sa fourth part, katapusang yugto sa atong Catechism. So, ang atong pagatunan karon, prayer that reaches God. Ang klase sa pag-ampo nga moabot sa langit. Meaning, may isuon na adi ay pag-ampo, pangamuyo nga dili kaabot sa langit. So unsaon man nato pag-ampo nga kini epektibo. Dili tanan nato maigsuon maswerte nga makahimo sa pag-interview kay Pope. Bisan naman lang ganig makaadto dito sa Tacloban. Lisod ta, no? Unsa na lang kaha sa pag-interview kay Pope. Or bisan sa pag-interview sa presidente, no? Dili kita maka-audience. Kadaghanan nato, mamatay na lang ta, di kita makatubang sa Santo Papa or maka-istorya man lang sa presidente. Pero kung atong una-unaon, example, naswertihan kita, no? Nakasulod kita sa Malacañang o makahimo kita pag-interview kay Pinoy o kay Obama o kay Pope. Unsa kaha ang atong lihok sa atubangan sa presidente? Sigurado gyud ko nga ato yung pilion ang atong mga pulong, no? Ang ato siguro mga pulong nga mga gamiton pinili. O kada tikab sa presidente maminaw yung kay tapag mayo kay presidente ko na imong katubang. Kung unsa imong pagawa sa imong baba, istudyuhan gyud. Sigurado gyud ko nga di ka magpataka og yawit atubangan sa presidente. Unsa na lang kaha, kung magatubang ta sa Dios sa pagampo. So ato na nalimtan. Sa gara na to, wala kita naghunahuna na ini. Sa pagatubang sa Ginoo sa pagampo, kung nagbantay kita sa atong pulong, naminaw kita magbaayo sa usa ka tawo, nganong dili man kita mohimo niini atubangan sa Dios. Usahay ang atong nilingkuran sa Santos nga Misa, tinapol, di kita maminaw, di kita mo sakto og storya sa Ginoo, no? So, dako mga igsoon nga pribilehiyo ang pagampo. Bisan kita tanan mga matay nga dili makatubang sa presidente, dili makatubang sa Santo Papa, pero kita tanan kada adlaw kita gaan higayon sa Ginoo nga makaatubang kaniya, walay bayad, libre sa pagampo. Ningon ang Ginoo, sa wala pa niya gitudlo ang amahan namo, si Jesus mismo nagtudlo sa amahan namo. Mabasa nato sa Matthew chapter 6 verse 7 to 8. Ingon siya, kung magampo kamo, ayaw daghana ka inyong mga pulong pareho sa mga pagano o sa mga hintil. Tungod kay abi nila, kung daghan ang ilang iyawit, kung daghan ang ilang isulti, madunggan sila sa Ginoo. Ayaw parehas kanila. Do not multiply words as Gentiles do. So unsa may gipasabot ani? Mangingon day ng uban, mo gini paborito
nga gamiton sa mga born again sa ubang mga sikta para itira sa Katoliko. Mayngon dahil sila, ampo mong rosaryo, daghan kay maghimaya ka Maria. Maunay gisulti sa Ginoo, ayaw mong ingana. Maunay na. Mao ba na ang pagsabot? Dili. Unsa may pagsabot ani nga bersikulo? Ang gipasabot ani kun mangayo kamo. Kumuampo. Ang atong Ginoo wala nag-discourage og daghan nga pagampo. Wala niya gi-discourage ang taas og daghan nga pagampo. Ang iyang gi-discourage, ang gikapungtan sa Ginoo, ang taas nga pagampo nga wala sa kasing-kasing. Amen? He is condemning quantity at the expense of quality. Kaya uban man God mo ni. Taas kay lang ampo pero dili kinasing-kasing. Mao ni ang punto ni Jesus. Wala siya masuko kung taas ang imong pagampo. Balik-balik imong pagampo, wala na siya masuko. Ang iyang tumong sa bersikulo nga sa Matthew chapter 6 verse 7 is kakutib-kutib lang ang baba, taas kaayo, abi nilang paminahon sila sa Ginoo kay taas kaya ang ilang mga pagampo, pero wala sa kasing-kasing. Abi nila ang ilahang taas nga mga pagampo na ay magic. Mao nay gikapungtan sa Ginoo. Walay kaso sa Dios bisag taas ang imong pagampo kun kini imong kinasing-kasing. Amen? Ningon dire sa katikisim. Kabalo mo sa decade, pulo ka maghimaya ka Maria o pulo ka rosaryo. Ningon, bisan gani kunog makaampo lang kunog ka o pulo ka maghimaya ka Maria, pero kinasing-kasing o tagamtaman yun, gilasap yun, maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Kinasing-kasing, lupigon pa niya ang tibuok rosaryo kung kini imong gisulti nga kabad-kabad lamang. Kuha? Wala. Basi laino na po ninyo nagsabot. Wala nagpasabot ni nga di na ta magrosaryo og pulo na lang ka maghimaya ka Maria atong isulti. No. Ang gisulti dire, kung ikumpara ang duha, mas epektibo pa bisan pulo lang ka maghimaya ka Maria kung kini kinasing-kasing. Pero kung nahurot na nimo ang 50 ka misteryo sa rosaryo para sa akong lolo, mudupa sa tubangan sa altar, mo pitik siya sa iyang rosaryohan, usa ka beads, usa ka second, kung giunsa man ni pagampo ga ana-ana raman, gadagandagan na gud murag og rolita ka paspas, no? Siguro wa gyud to gilabyan na siguro to. Daghan kay natong gaampo, matingala ka mga tiguwang, mga nobinahan, hantod karon wala na usab ang kinaiya perting ngilad gihapon. Tungod kay sige ampo wala sa kasing-kasing. Kaya abi nila paminahon sila kung ilang mahuman ang nobinahan, ilang mahuman ang ilang rosaryo, bisag wala gihuna-huna ang misteryo sa mga rosaryo. Dili na magic ang rosaryo, kinanglan na sabton, lasapon, tagamtamon. Naapoy uban nato mga igsoon nga naakitay murag obsessed, diba? Murag tag naay neurosis nga natay naandan nga mga pagampo nga ako, for example, na ako'y naandan kada buntag, moampo kog Our Father, pero kanang akong Our Father usa ka Our Father ang akong guide sa pagampo, dili na maubos og tunga sa oras. Pag humana na, mo-pray ko og Angelos nga hinay-hinay. Tapos mo-pray ko og Saint Michael the Archangel, mo-pray ko para sa mga kalag. So mao na siya nga akong
pattern sa buntag, no? Usahay matintal ko bisag kulang na kog panahon na apiki ko sa oras tungod kay feeling nako requirement nako ni kay naanda nako ni usahay matintal ko dali-dalion bisag dili nako maka-reflect, dili na nako matinudon, ako na lang dalion kay kung dili nako mahuman ang tanan nakong mga naandan nga pagampo basig di ko tagaan og grasya mo na. So usahay ingani kita mga naanda na to nga mga pagampo bisag kulang og panahon hutdon gyud nato ampo tungod kay abi nato mao gid na siya bisag nagsacrifice na ang iyahang kinasingkasing nga pagampo para lang mahuman dili na siya mao. So kinahanglan gyud nato kung di man gyud siya makaya tungod sa kadaghan sa imong mga naayuban mga dibuto sa isa ka pagampo idasok ang pila ka nobinahan, ala lang yun, mas maayo pang mupili kag usa duha basta kinasingkasing kuha. So ang atong topic karon mga igsoon, unsaon pagampo nga makaabot sa Dios, effective prayer. So sa pagsugod sa pagampo, importante yun, we begin our prayers by directing our attention to God. Dapat, pagsugod na ito gampo, ang tumong na to, ang unang ginatong unang atong i-focus ang atong mind kay Jesus. Focus. Muna yung pinakauna. Importante kaya mga igsoon nga i-focus gyud nato ang atong mind sa pagsugod sa pagampo nga naka-focus gyud, concentrate. Nga naman kay kung dili ta maka-focus una sa tanan, madaog kita sa mga distraction. Moabot mga numero sa swerte, moabot na pud tong atong crush, moabot na tong atong dula sa golf, moabot na itong atong mga dula sa computer, moabot itong atong mga pangwarta. Kinahanglan i-focus, no? Mga igsoon, ay ni kalimti ang next slide. Importante kayo na eh. Prayer is hard work. Can you say all together? 1, 2, 3. Prayer is hard work. Once again, 1, 2, 3. Prayer is hard work. Tinuod ang magigsoon. Dili sayon nga buluhaton ang ampo. Prayer is hard work. Dili na siya ingon nga madala na tog pasayon-sayon. Kinanglan gyud ta mo focus. It is hard work. Sayon lang tanawon ng pagampo, pero ang imong heart, mind, and soul ga focus kay God. Kita, para mo kontak kita sa atong amigo, bayad kita piso, text. Sa iya dili ta kinahanglan mo bayad og piso. Unsay atong buhaton? Mo concentrate lang ta nga i-focus ang mind kay God. Madunggan na ta niya. I-focus lang nato ang atong atensyon, that's it. Mura kag nag-fine tuning sa radyo. Ang imong istasyon walay direksyon, pero i-focus din mo sa 657, DXDD na. So i-focus din mo ang imong connection kay God. Iyahan ang istasyon. It is hard work. Anong hard work man? Because ang mind kuno sa usa ka tawo, dili sayon para niya ang intense concentration. Alsa kamot, kinsay nalisdan mga ampo. Bisag ako, lisod. Di ba? Kapoy, usahay, nganong masayon man mga igsoon magtanaw og Facebook kumpara sa magampo. Because sa Facebook, wala gaandar imong utok. Gatanaw lang ka sa information sa video, lingaw ka. Nganong masayon man magdula or magbasa kumpara sa magampo. Because sa pagampo, you focus your mind to God. Ug kapoy na siya, di na siya sayon. Amen? Prayer is hard work. Kung masabtan ninyo na, mas makasugakod na mo sa pagampo. Kung nasabtan ninyo nga ang prayer di ay needs hard work.
Samot pagyud mo lisod ang pagampo mga igsoon kon naa kay sakit, nagdaot ka, kulang kag trabaho, kulang kag pahuway, bugbog kas trabaho, or naa kay mga problema, maapektuhan, no? Usana, una, the mind does not take kindly to intense concentration. Mo na'y problema. Maglisod ta concentrate. Next, naapagyod tayo mga suliran. Problema, magdaot, gisipon, way tulog. Ikaduha na siya. Ikatulo, naapagyod ang yawa. Naapagyod ang yawa, nga himuon niya ang tanan para di lang ka makaampo. Himuon niya ang tanan. Kabantay mo, moampo na mo, ay kadyot lang, taas naman akong kuko, nail cutter sa ako. Paghuman, mag-ampo na ka, uy, kadyot lang, nalimtan ko. Naapamanday ko'y tawgad, importante. Ay, kadyot lang, naay distraction para di lang yung kamampo. Ang yawa, muhimo sa tanan. No? Dili kita mangkabalaka mga igsoon nga usahay sa pagampo, madistract ta. No, di ta mabalaka na. Normal na siya madistract. No? Ang importante lang mga igsoon nga kung madistract ta, kasamtangan pagampo, imbis naong ni Jesus, naong na ni Coco Martin ang sa una-una nimo. Normal na. Ang importante ibalik lang gid nimo ang imong una-una balik sa Ginoo. Tanang tawo madistract yun. Normal. Tanang tao madistract. Okay? Ang problema lang kung imo nagyong gituyo. Tuyoon na yun nimo nga imbis ga ampo ka diha, nagahimo kag plano sa imong balay, sa imong huna-huna. Gahimo ka sa plano sa imong bakasyon, sa imong huna-huna. O bisan giingnan na ka sa imong anghel magbalantay, huy dudong na nagdaydreaming na pug ka. Moingon na po kasi mong anghel, sige lang good, pabastag di lang ko. Padayuno na ko niya akong plano sa huna-huna. That is, muna na'y problem. Musugod. Ang Ginoo, God asks us that only that we do our best. Kasabot ang Ginoo nga ang pagampo lisod. Okay? Kasabot ang Ginoo, kabalo siya nga kita maglisod sa pagampo. Nga naay tulo ka mga babag, ang yawa, ang mga atong sitwasyon, o ang atong maglisod sa pag-concentrate. Pero malipay kita mga igsoon nini. Kung sa man nga atong kalipay. Kung mas lisod kuno mo ampo, kung para nato lisod mo ampo, niya ni ampo ta, mas malipay ang Ginoo. The more pleasing to God is our prayer because of the great effort involved. Kung dako gani ang kalisod, ang mga babag para magampo, niya mo ampo ka, mas grabe ang distraction, mas grabe ang tentasyon, niya ni ampo gihapon ka, mas malipay ang Ginoo. No? Muna nga, sayop na mga igsoon nga, dili ko magampo kay wa ko sa mood. Di ko magampo kay mas main na lang tang di ta mo ampo nga wa ta sa mood kay mas lain ang mo ampo ta pugso na to niya wa ta sa mood. Mas maot na, mao nang sulti sa uban, sayop na. Kung mo ampo kita nga wala kita sa mood, wa kita sa modo kay lisod ang sitwasyon, di ta ganahan mo ampo, mas malipay ang Ginoo ni ana. Kanang galisod ta mo ampo, niya ni ampo pagyud ta, mo nang gitawag nga the sacrifice of prayer. The sacrifice of prayer. Dili lang na siya nga magdepende kay dili ko gana, wa ko ganahin magamporon. Mas grabe ang kalisod, mas grabe ang handicap, mas dako ang ganti. Kung sayon pa magampo mga igsoon, di ang Ginoo gamay lang iyang ganti kanato.
mas lisod mo ampo sa mga sitwasyon, mas dako ang iyang ganti. O ang pagampo, mga igsoon, dili ka ni siya kanang kung pamudmud lang, kung kay sayon para nato or ganahan ta. Prayer is a duty to God. It is our duty to pray. Ang sa children's catechism gani, we have to pray morning and evening. Minimum requirement na ng morning and evening before sleeping. Nindot gigani, morning, afternoon, evening. Kung mas maayo pag yun, pray the whole day. At least man lang. Morning prayer o evening prayer. At least, minimum na gid na. Ha? Pero bisan ka na sa morning prayer o evening prayer, daghan pag yun sa mga Katoliko, hindi makabuhat niya na. Pagtulog, diretso tulog. Pagmata, diretso trabaho, diretso lakaw. Dili makaluhod sa altar. Dili makahatag og pila ka minuto sa meditation. Meditation, pag-ampo, pagstorya sa Ginoo. Importante kayo ang pagstorya sa Ginoo. In your own words. No? Naaman tayo mga prayer nga nabinahan. Naaman kita mga prayer nga mga andam na nga mga prayer. Okay na siya, okay. Pero walay labot niya na, dapat tapagintay time nga makipagstorya gyud sa Ginoo. Dili pwede puros lang ta nagbasa sa libro na pwede, importante nang nivoy na, importante na, nindot na. Pag humana na, dapat na natay time nga musturya sa Ginoo. Nga atong kaugaligong pulong. So first, we have to focus, ilista niya sa inyong notebook. First, we have to give our attention to God. Second, dapat nakita yung spirit of humility. The second requirement for an effective prayer, we have to have a spirit of humility. Mapaubsanon. Meaning, sa imong pag-ampo, imong una-unaon nga tanan na ginahanglan ka sa Ginoo, sa tanan. Nga kung wala ang Ginoo, wala ka. Nga kung ang Ginoo dili mo tabang nimo ni karong adlaw, wa kay kinabuhi. Tanan gikan sa Ginoo. Complete dependence. Complete dependence. So, ang prayer o ang pride, opposite na sila. Dili pwede nga mag-pray ka nga na kay pride. Kay kung mag-pray ka nga na kay pride, dili madawat ang imong pagampo. Nga naman, kay ang tao nga proud sa iyang kagalingon, murag feeling niyan, na makoy kwarta, wa makoy kinahanglanon sa Dios karon, naa naman tanan nako. Ngano mo ampo pamangko, murag mo na yang una-una ba? Bisag di niya isulti sa iyang baba, pero naa sa iyang una, sa likod sa iyang una-una nga tanan na naman ako, murag wa na makoy kinahanglan. No? So, kung mauna ang imong kasing-kasing nga murag, mabuhi man ko nga wala ang Ginoo. Pila naman ko kabulan, tuig, ampo, kinabuhi, walay ampo-ampo, buhi man ko. Muna imong una-una ba? Di gid na epektibo ang imong pag-ampo kung wala kay kasing-kasing nga mapaubsanon. Nga ang imong situate ni imong galingon nga, you are nothing without God. Bisan pag naa kay pila ka milyon sa nga kwarta sa bangko, pwede gihapon ka mapainubsanon. Ingnon nimo nga kanang tanang kwarta nako karon kung mawala na Ginoo, ikaw gihapon akong dalangpan. Imuha ka na. Piniyalan mo lang ako. So, kanang pride, taas kayo nga pride, mao nay kasagaran nga rason sa loss of faith. Mawadaan og pagtuo tungod sa pride. Di na mo tuo Ginoo. Kung naami ka ilana. Ha? Next, the third requirement sa prayer para kini-effective, dapat
kanang mga gipangayo nimo sa Ginoo tinud-anay gyud ka nanginahanglan gyud ka ana. Mga desperado gyud ka. For example, ako mo pray ko, Lord, give me the grace nga give me the fruits of the Holy Spirit, love, joy, peace, patience, kindness, gentleness, goodness, generosity, modesty, faithfulness, chastity, self-control. Kanang 12 fruits of the Holy Spirit. Pero usahay, ako nang malitok out of habit. No? Guilty ko ana. Out of obligation nga ako nga tagaay ko ani fortitude, wisdom, counsel, understanding. Pero dili na ako kinasing-kasing usahay nga Lord, give me patience, joy, gentleness. Wa gilabyan lang ba? Wa gyud tininuod nga gipangayo nimo. Imo lang gisulti out of obligation, dili na pwede. Dapat tininuod gyud ka nga Lord, gaay gyud kog patience. Tagaay kog joy. Desperado gyud ka ba? Di kay imo lang gisulti para lang masulti. Wa? We should have a genuine desire for the graces that we ask. For example, nagpray ka for temperance. Nagpray ka nga, Lord, tagaay kong self-control sa pagkaon. Pero kada pagkaon, wag yung ka, kada pagkaon nga makita nimo, wag kay control. Nangayo ka sa Ginoo grasya, nga matagaan ka grasya para temperance, pero wag kay paningkamot. So, mura lang kag plastic. No? Sa usa ka batan-on, nagpray siya nga, Lord, give me the grace for chastity. Nga dili ko mahulog sa sala sa mga sexual. Pero wala po ka naningkamot. Sige gyapon kag date sa imong uyab dito sa Naomi's ngit-ngit nga kamulang duha. Nga dali ka mahulog sa tentasyon. Kada kita nimo og FHM, punit dayon ka sa magasin nga FHM. Wa kay gibuhat. So, murag nagsulti lang ka nga, Lord, tagaay ko grace of chastity, pero showbiz lang. Kaya wa man ka naningkamot. Ngayon ka, Lord, tagaay ko, Lord, spirit of love, charity. May hugmaon ko sa akong isig katao. Pero, wa nimo gyapon kontrola imong baba sa mga panglibak, chismis, nga makapadaot sa imong isig katao. Wa kay naningkamot ka pasayloon nimo imong kauban sa office, nga imong gidumtan, nga nakasala nimo. Unsaon na lang paghatag sa Ginoo kung ikaw mismo wala dili ka andam sa mga grasya nga imong gipangayo. So, unsay buhaton nimo? Ang tanang babag tangtangon nimo. Kanang mga babag, kanang imong mga kakulangan, no? Para effective ang imong prayer. Wala kitay katungod mga igsoon, no? Sa pagpangayo sa Ginoo sa atong kinahanglanon kung kita walay plano sa paglihok sa atong kaugalingon. Ang pagdumot mga igsoon na ay pagdumot sa atong kasing-kasing og kalagot sa isang katao. Usa ka na siya ka ingredient para sa usa ka pag-ampo nga dili matubag. Mo nang itudlo gid ni Hesus sa Bible. Kung ikaw moadto sa altar nga naa kay nahinumduman nga kaugot sa imong isig katao, pakiguli sa og balik sa altar og pagampo. Mo na matingala ta, sige tagampo walay resulta. Wa man gatubag ang Ginoo because ang atong pagampo defective. We cannot expect our prayers to find favor in God's sight if we look with disfavor and disdain upon any soul which God has made and soul for which He has died. So, gamay lang kayo ang chance nga makaabot ang imong prayer kung nabugatan kini sa mga kaugot nimo sa imong isig katao. So, naay pangutana. Does God answer prayer always? Does God always answer prayer? Ang tubag, yes.
God always answers prayer. But sometimes, His answer is yes. Sometimes, His answer is no. Pero ang no, answer gihapon, di ba? Amen? Mangutana ko. Pwede mangutana, tubagong kag dili. O, tubag gihapon. Di ba? O. So, usahay ang tubag sa Ginoo, yes. Usahay ang tubag sa Ginoo, dili. O usahay ang tubag sa Ginoo, wait a minute. Ang usahay ang tubag sa Ginoo, paghulat. Mga igsoon, sometimes ang Ginoo motubag og no, kay kabalo siya, kay siya maalam. Kabalo siya nga kining imong gipangayo, dili makatabang sa imong kalag. Dili makatabang sa imong kaluwasan. Makadaot kanimo. Sama sa usa ka ginikanan nga kita mga igsoon bisag hamtong nata, ang atong utok atubangan sa Dios murag gyapog bata gamay. Ang atong panglantaw mubo. Ang Ginoo ang panglantaw niya abot sa pila ka years, 100 years, thousands of years. Ang atong makita, mura kitag bata nga ganahan modula og kutsilyo. Bisan pag nangayo tag, please mapadula ako kutsilyo. Pero ang atong ginikanan nakahibalon sa mahitabo kung modula tag kutsilyo, pero kita nga mga bata murag puya ang atong una-una, feeling na to mao na gina ang kutsilyo sakto. Feeling na to nga kanang atong boyfriend, kanang atong girlfriend mao na gid na siya, pero sa mata sa Ginoo kabalo siya unsay kahinatnan. So, ang Ginoo maayo, kuhaon niya ang kutsilyo, di niya ihatag kanato ang atong gipangayo, ilisa niya og lahi. Lord, nangayo kog trabaho, gusto ko manager sa bangko. Lord, ganong himo man ko nimong security guard. Lahi ang imo. Lord, nangayo ko og puti nga boyfriend. Nganong ito man eh. Lord, nangayo ko og trabaho nga mao ni. Nganong lahi man. Imbis sometimes kutsilyo, ang Ginoo dili lang niya kuhaon ng kutsilyo. Ilisa niya lahi para dili kita ma-damage. Gaan niya luwag. So matingala ta, dili mao ang atong giampo, lahi ang naabot. Mura po na siya gitagaan ta sa Ginoo og luwag para malingaw kita nga dili kita maunsa. Amen? Sometimes nagaampo kita sa mga bagay nga sure kita nga makapamaayo kanato. Feeling nato mao ni maayo para kanato, no? For example, better job, mas taas nga sweldo nga trabaho, nindot nga trabaho, better health, or sometimes mo pray ta wa tay anak, mo pray ta baby unta mo abot, no? Blessing of a baby at home. But you know this, brothers and sisters, God knows what is best for you. Amen? Si God nakahibalo siya kung unsay maayo para kanimo. For example, kung matagaan kaniya og maayo nga trabaho, basin pa lang mao nay hinungdan sa imong pagkadaotan sa imong kinaiya in the future. Mao nang di niya ihatag. Basig mahimo kang materialistic or mao nay makapahinungdan hinoon nga mapalayo ka. Ang kalag nimo, ang kinaiya mapahilayo ka sa simbahan. Mo nang di niya ihatag. Sometimes dili niya ihatag ang good health sa imo. For example, si Saint Rose of Lima niyo, nani siya gift nga magdugo, magsuffer siya, magdugo-dugo ang iyang ulo, suffering. Pares kay Saint Maria Alexandrina, diyan na mo ikuha ang ngalan ni Baby Alexandrina. 30 years bedridden, dili kalakaw, suffering. Wa siya giayo sa Ginoo. Tungod kay pinaagi sa iyang suffering,
nakaluwas siya daghang mga kalag, pinaagi sa iyang pagampo. For example, nganong arthritis na ako, gipangayo na ako, Lord, makuha nganong wa magyud. Buta ko, di man ko kakita, nganong wa magyud. Sometimes, God knows best. Kaya kung basi maayo ka, ang merit sa suffering nimo para sa imong kaugalingon, sa imong kapakabalaan o sa uban, basi mawala. Kuha ninyo? Or sometimes, kung naay mo abot nga baby sa imong kinabuhi, ihatag sa Ginoo, o panihinungdan nga naay mawala nga kalag paingon sa langit. Bisag unsa atong pangayoon sa Ginoo mga igsoon, dili na niya ihatag kung kini mo'y hinungdan nga makapalayo kanato sa langit. Always ang tumong sa Ginoo nga ikaw magiyahan direksyon paingon sa langit. Sometimes moingon tag murag wa naman gini direksyon ang kinabuhi. Tanawa si Joseph the dreamer. Unsay promise sa Ginoo kaniya nga ang mga hari ikaw mahimong bantugan. Mudungo ang imong mga igsoon, mobaw kanimo, ug ikaw mahimong mighty. Mo nay prophecy ni God sa iya. Pero before na mahitabo, gihagbong siya dito sa tabay, patyon siya sa iyang mga igsoon, gibaligya siya, pila katuig siyang gipriso, pila siya katuig nga slave, gipasinginlan pa siyang nang rape kay Potifar, asawa ni Potifar. Paghuman na priso siya dito, ug diha pa siya na promote og nahimong gobernador. Kung ikaw mo tan-aw, asa naman ning imong sulti, Lord, nga kaayuhan nga plano? Pero kaayuhan, pero moagi pa di ay og mga priso, moagi pag mga kwan. Ang ending, ang pagkahari ni Joseph. Imagine? So mga igsoon, like for example, mapray ta, grabing tentasyon, no? Mayroon kag na, kung kini nga tentasyon, kung wala lang ni nga tentasyon sa akong kinabuhi, balaan ko karon. Muana ka, no? Nganong di man ni mawala nga tentasyon sa ako, Lord, galisod ko sa akong spiritual life. Pero mga igsoon, atong una-unaon, nga kanang mga tentasyon mo na'y pagsulay nga kung asa gyud kataman nga magmatinud-anon. Usahay bisag ampo ka nga kanang mga tentasyon mahawa sa imong kinabuhi, naagi na siya tungod kay gusto niya nga mo struggle ka. No? Kanang atong pag-struggle everyday, mo na yang gusto nga mangayo kitag tabang kaniya everyday. Kay kung wala tanan nga tentasyon, unsaon niya paghatag og premyo kanato? Sayon ang atong kinabuhi, wala tanang struggle. Mabasa nato sa 2 Corinthians chapter 12 verse 7. Niingon si San Pablo, no? There was given me a thorn for the flesh, a messenger of Satan to buffet me. Concerning this, thrice I besought the Lord that it might leave me. And he has said to me, my grace is sufficient to you, for my strength is made perfect in weakness. Gladly therefore I will glorify in my infirmities, that the strength of Christ may dwell in me. Sa Binisaya, na ako no'y nagtintasyon or tunok sa iyang unod, San Pablo, gipangayo niya sa Ginoo katulo kabisis, Lord, kuaani. Kung sa'y tubag sa Ginoo, wala. Ningon na Ginoo, kuaon ako na, wala. Ningon siya, ang grasya na ako, igo na para kanimo. Tungod kay ang kaligon, mahimong hingpit diha sa kahuyang. Meaning, kung musurrender ka sa Ginoo, moingon kag huyang ko Ginoo, diha ka muligon. Kay kung moingon kag ligon ko, diha ka muhuyang. Kay kung moingon kag huyang yugo, huyang yugo, sige lang yugo kadagma, ikaw lang yun ang makapaligon ka na ko, diha ka.
Kaya mo nang niingon dayon, diri ni gikuha ang kanta. For I am strong when I am weak. No? I am strong when I am weak. Next, we must also pray with a loving trust. Kung mo pray ta, dapat salig ta sa Ginoo nga tubagon niya ang atong pagampo. Kaya kung mag-ampo kita mga igsoon nga gaduha-duha kung tubagon niya ang atong pagampo, wa kita madawat, salig kita. No? Murag bata nga kanunay gasalig yun nga kumuambak siya sa laon sa sayang amahan. Isalig nato ang tanan sa Ginoo. Usahay ang atong gipangayo sa Ginoo dili maoy madawat nato. Ipaubaya nato sa Dios. Ato siyang pasagdahan. Nga siya na'y bahala kung unsa iyang ipuli sa atong mga gipangayo. Kung di man gyud ang atong gipangayo ang iyang gihatag, salig sa Ginoo. Nga naa siya gipuli nga lahi tungod para mo na'y makaayo ka nato. Og dili kita mga igsoon ma-discourage. For example, natay giampuan. Kanay akong igagaw, ang akong iyaan, akong nanay, akong anak, drug addict, dili mo tuo Ginoo, layo sa simbahan. Ampuan nimo. Lord, kanisi kuan, ibalik Lord sa Ginoo. Hinaot unta, mobalik siya sa simbahan. Mahadlok siya sa Ginoo. Tapos pila ka tuig na nimong giampo, biyaan niya unta Lord ang iyang sala, biyaan niya ang iyang kabit, biyaan niya ang iyang pagka-drug addict. Wa gyud kay nakita nga sign nga siya nagbago, nga ma-discourage ka, nga may kaadi na kumuampo niya. Surrender na ko, hopeless. Huna-una, si Saint Agustin, usa ka bantugan nga theologian sa simbahang Katoliko. 30 ka tuig nagampo si Santa Monica, kay babaydor kay na si San Agustin sa una. Wa gyud mo surrender. Kung ikaw 5 pa lang ka tuig ka pagampo nimo sa imong paryente, mo surrender na ka. Pero sa Santa Monica 30 ka tuig ayha pa nabag-o si San Agustin. Pagkabag-o ni San Agustin, nahimo siyang greatest theologian. So, maupod ka na nato mga igsoon. No? Dili kita ma-discourage nga walay kausaban sa atong giampuan. Maura man gihapon nagkalala pag dinoon. No? Atong una-unahon mga igsoon, dili ang external conversion ang atong tuyo. Ang tuyo nato salvation. Kaluwasan sa kalag. Malay mo. Wa kay makitang pagbag-o sa iyang gawas nun nga pamatasan. Wa ka kabalo sa sulod sa iyang kalag, naghinay-hinay na di ay. O base usahay sa panahon sa kamatayon sa tawo diha sa katre nga hapit na siya mabugtuan, diha mohimo siya ginatawag nga perfect contrition. Natubag yapon ibang pagampo. Dili na usik, mayong kag namatay na lang to siya, wa gyud tubaga nga akong pagampo nga siya maluwas. Basig wa ka kabalo. Sa imong pagampo sa pila ka tuig, 20 ka tuig ng tawhana, sa iyang kamatayon diya sa katre, naghimo siya perfect contrition, nangayog pasaylo sa Dios ug maluwas gyapon siya. Mo nang dili kita magka-discourage. And then pag-abot nato sa langit mga igsoon, no? Dito na nato makita kung unsay epekto sa tanan nato mga pagampo. Nga wa lang ta kabalo abi nato wa gitubag or gibalibaran ta. Diha nato makita nga katong mga ampo nato nga sa atong tanawa gitubag diay sa lain nga pinaagi or para sa atong kayuhan. Okay? Napakitay 10 minutes sa sharing. Let us share to our seatmates, groupmates, unsa inyong experience sa prayer, inyong mga answered prayer,
Naba mo yung mga prayer nga wa gitubag.